Sigurado. Karon akong uyab mo si Janine. Awan na nagpasiksi na ron. Wais ko puwa nakikambil. Ako isus pagkatamis naman. Kay kato siya, iyang papa. Grabe pagka-istrikto ha. Di ko kapamisita sila ha. Kay grabe isuga. Pero, style inotok ba? Aray mag-abot sa punuan sa mangga. Kay karon magpadung sa tungari. Papot-abot ba kinahanglan? Makabugha kita ron. Pa! Oh, Pa, kanang head ko ni mo pa. Lakaw ko. mulakaw. Tuwa man kay kagnabil mulakaw. Ay, syempre pa, mag-abot-abot biya mi sa ako ang mga amiga, kay mga laag ni, ana, niya. Syempre, pag-apat ako, kay daga biya ta. Ay, saga. Unya, Mm. klaro ha ba yan na imong lakaw ha? Nga, may bawang ginako nag. Kung asa ka paingon, bantay ka lang yun ako. Ay, ganun. Sa amiga, rali ko paingon pa, ay, kabalaka na pa, niya. Usap-usap pa, huwag dali kay madunggan istorya sa kanang mga silingan-silingan lang nato. Ayag turuy pa, mas tuhuy imong anak. Okay, yung kani ba imong anak pa, dili ba ni kibaw mamutbot? Ako lagi. Kay gisugot ti kaganihag pangahoy o agud ka mo sugot. Unya karon na hinon og laag portig yung abtika nimo oy. Mura kag mulagsik ba og laag na isgutan. Alangan, masagod pa, imong sugoog pangahoy. Wala pala, bitin diri tukbon pa lang kung bitin diri di unang kay anak gwapa. Na, hala sige. Pero ang ako lang, nga ang lakaw tinarong. Oh, tinarong ni pa. Kay ba na ba yung karong panahon na? Unya di magdugay ha? Oh, di magdugay pa, mauli kog sayo. Sayo sa buntag. Dili, joke ra pa. Ya sige na, ato na ka pa. Salamat pa kay ako mga kauban ron pa, ako mga kanang amiga, naghuwat na turon na. Sige. Gani nga mo sig tawag. Pagdali Janin kay kana ba imuhang padong na naligo pa. Ana ako mga ako namigam, yaw-yaw to dayo. Nahalatog tante ka. Kay tinarong man ka na imong lakaw. Oh, tinarong. Pero ang ako lang, di ka magpagabi ha? Dili jud pa, dili pa kay bawo na biya ko padaghan biyang managit diha. Sige. Sama ng mga laki. Oh, pero dili ko padagit og laki pa. Ay kabalaka. Kay ba ko nga matan pagkaspinya. Mo gani. Sige pa, salamat pa ha. Ari niya ko pa. Sige, sige. Probida niya akong anak. Ug atong sugoon, murag bitin limusan, perting luyaha. Yo ang barkada na mo agnig laag, mukusgan, muabtik. Sugo na kong pangahoy, wag mo sugot. Pero naabi ako nadonggan sa mong silingan. Nga, doon na ba ako nun ikabot-abot? Oh no. Ang putog unsa pod ka tinuod. Pero lagi, di man gud ni mahimong istorya kung way makita. Ako pong sundan. No. Kung sundan to kung tinuod ba yun, ang iyang istorya nga ang iyang ikaabot, amiga. Ako nagtuon. Matay na dugay mako. Uyab kay Janine. Si Junior nagpanikan tagmaayo. Kinahanglan malubong gid si Junior. Jesus to gayab ya. Ay. Harang ni kadiya laboy. Nadugay ko kay nagpalingi sa kusako. Buong abi ko dali ka mo agi. Dili ni wala ko dani agi kay basin sundon kong papa. Oh, naglahi ko og agyanan kay basin niya na si papa kay bawo kang papa nga ang dunggan ato abtik kaayo nya na pay mga silingan namo ang mga mata ato murag CCTV. Mo di nga kanang tikas ka agi. Oh, nilihay sa lipat yung amahan. Lipat jud nya karon. Maglambi-lambi niyo ta. Sige, ana jud. Ana jud atong buhatan siyempre nga. Panagsago ni. Mo gani ya, tagsa sa rabi ako maka-episode ni papa kay bawo nga papa stricto kayo. Lagi niya, Di usog tag uyab. Karon pahimus la na to adlaw agi. Uy, mo sa turon kay mintra si papa nangahoy pa. Nangahoy. Oh, nangahoy. Kay ika sa nang ako isugnod. Ay mo sa kung bugaon ron. Bugaw. Ang animal. Tinuod gito na itong giingon sa mong silingan. Nga, doon na siya kaabot ka lalaki. Ang iyang ipananghin ako. Iya ko nung amiga. Nakakato, naging pamakak na akong anak. Pinagis gugma. Yun na. Kukuhi si Boy Palpak man din yung kabot. Ginoo ko. Na naman tao niya akong anak. O nga, mayo man taning kurso. Bright man tani. Pero anong nabugo man siya. Pero po nga, sangan palang daan nga palpak. Ipunit man siya. Karon ka lang. No. Akong dolon. Nagkadugsing-dugsing. Karon ka lang ha. Alam, uy man na lang uy, karon masugdan na nato uy. Anya Di sa man gitik-gitik. Lab abin mo. Kung nulargo taan ng butanga, way thrilling.
Ang nya Paagi sa nato kanang patriling ba. unsa may buhaton na to? Kabantay mo na uban nga. Mo hagwa-hagwa ba? Ya aray mo na rilipot. Magdakop-dakop sa Ah, ata. sige lang. Sige lang. Ya, ang sama nila. Love. Love. Laoy. Gabuan sa mo laoy. Love. Love ginok na kaayo lang. Ay sugdan na lang nato ulo. Love. Ay love bakit ginok kaayo nya. Ay gigilok ka na ka love. Ginok ayo love sige. Ay, sige, love, Sugdan na nato. Magpatriling sa kulab. Oh sige. Hubuon ako akong jacket O, sige, akong hubo. sinina para. Ubuan dito sa luyo kay para inigabli nimo makita na ako imong abs. Tibuo ko abs. Oh, Love. nilo tra ba kay nimong abs love kay tibuo. Love. Yo bualag gid lang kay para inigli na ko ba. Love. Love. Ay patriling love ha, patriling. Sige love. Mutan na kasi kong abs love. O ka nang ulab. Love. Sige na love. Ay, love. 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 Nahilo man ka love. Ay ka nang. Love. Ikaw gini kabot-abot ko anak. Labhag. Kinsa kayo love. Nakasunod man akong Galab. papa love. Labhag. Labhag igawas ni Moron. Tama na ang mga dali pa. Nagduda gyud ko nga dili imong amiga imong gikabot. Kini di ang boy palpak nga tanang trabaho palpak. Lab yung tawag. Labhag yung karon na. Labhag ka.